Kawatan, kawatan. Books! Atong nakita nga ang crab perting lamia og tambok kaayo nakanahon ako guys nga lami mo ni kaon pero nakanahon ako guys nga hala ani man ko hapit na matay agaray di lang pud kay crab ang atong handa for today's video na abutay fish pan agaray paguman ana of course giinit na ang mantika or oil because it is important to our body huy ang lainag na uy agaray pagawas na ko uy abi ko nilugaw di ay gulaman man di ay agaray so ilang giset nga na guys para dalit daw ko no gahi na man ang gulaman kay di lang pud ako anang luto gulaman kay kamusad agaray di lang pud kanang atong handa for today's video na upload diri spaghetti of course ang spaghetti dili siya na mawala sa ato ang kinabuhi kay pangpahaba ng buhay agaray of course na atay hotdog nya pagkataon di ara Brad Brad Nanang wa pilit gapon wa ni. Biglawas oh. Drone man eh. Hey, kagat oh. Fokus na fokus. Eh. Karo tulok ka buo. Kun hello na guys, akong gi-check ang gulaman kung perfect ba kayo ano na itom nagabunbugon na wrong na jud ni. But it's okay. Good morning di ay nalita ta good morning di ay for today's video ni atay big celebration sa surprise ato ang kuya sa iyang birthday 30th birthday. So this is the first time niya nga gihandaan agaray. And of course shout out sa ato ang chef Logro agaray. Of course din dapita guys na luyak ang bayot buang kay ano ang gusto niya mag video ra mag creator ra. For today's video kay nakamalisod man sila of course kipat tabang ko diri og tad sa mga gulaman agaray. Kawatan. Books. Burahag kon army. Army. Nakailo. Unja, luto na tong spaghetti, you know guys, ang ato ang birthday jud is once a year jud ni. Dapat atong i-enjoy bahalag walay handa basta malipayon og walay sakit-sakit sa panglawas. Mao na to og amping tanunay og that's it. This is Kuya Renz and follow my Facebook page. Di ka malain.